lungsod sa Cordova, gipaduol sa katawhan ni People's Governor Pamela Pambaricuatro ang serbisyo sa Kapitolyo. Daghang libreng serbisyo sa gipahigayon nga serbisyong karaban diri sa Sports Complex Gym sa Cordova. Dili dito mo ng crisis. Kung wala ka nga, kung lagi crisis ang magulong that your provincial government supports you and is behind you. Oo na yung nung naambi sa kumikuran at sa kong kakanina. Sa serbisyo karaban, ang Kapitolyo nagtanyag og daghang libre nga serbisyo. Libre ang medical consultation o gipaduol sa katawhan sa Cordova ang mga serbisyo sa Kapitolyo. Ang Provincial Agriculture Office nanghatag og mga tanom og tilapia fingerlings aron makatabang sa panginabuhian. Adunay halad ni lolo og lola ang PSWDO nga naghatag og mga goodies sa mga senior citizens. Naghatag usab og mga assistive devices sa mga PWDs o Certificate of Entitlement sa Sugbukhanas para sa mga guardians sa PWDs. Gipahigayon usab ang paghatag og bugas nga tag 10 kilos sa mga habal-habal drivers. Ang serbisyo karaban suportado sa mga national agencies. Ilang gipaduol sa taga Cordova ang mga serbisyo sama sa mga adunay transaction sa Land Bank ug National ID. Ako, si Liani Almonia, sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang sugbong.